Hello mga guys, good morning. For this morning video mga guys, i-share ko po sa inyo yung sekreto ko po mga guys. Pag hindi po ako makapag-rosary before ako matulog, ito po yung babasahin ko po mga guys. Yung Salmo Kapitulo 91 versikulo 1 ngadto sa 16 mga guys. Simulan natin mga guys. Very powerful po tong mga verses na ito mga guys. Kaya samahan niyo po ako sa pagbabasa mga guys. Before babasahin ko, let us sign of the cross in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Amen. Ang Diyos atong tigpanalipod, ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabilin ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manalaban og tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay gayud niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili ka gayud maon sa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangitngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran, napulo ka libo-libot kanimo apan dili kagayod maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan, kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga modangat kanimo ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios iyang mga anghel, aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sa puangon kanila sa ilang kamot, aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, mga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko kadtong miilas akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko sila taas nga kinabuhi og luwason ko gayud sila. Ang pulong sa Dios, daygon ta ang Dios. Og ang ikaduha na verse mao ang San Lucas Kapitulo 10 versikulo 19. Try to nyo mga brother and sisters. Very powerful po itong na mga verses mga Kapitulo San Lucas Kapitulo 10 versikulo 19. Pamati kamo, gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo paghiatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa, ug walay makaunsa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Amen. In the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Amen.